Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan o ni Jesucristo atong Ginoo manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Kay igsuunan hinusulan ta ang atong mga nabuhat nga kasalanan aron mahimo kitang andam sa paghalad nining sakripisyo ang santos nga misa. Nagakupisal ako sa Dios ang magkagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nagalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay bulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo kong iampo sa Ginoo natong Dios. Kaluyan ang tagita sa Dios ang makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalipay ug kalinaw nga wala nay katapusan. Amen. Magampo kita. O Dios, wala ka mohunong pagpasidungog sa mga alagad nga magkanunayon kanimo pinaagi sa himaya sa pagkasantos. Itugot nga maluluyon nga ang Espiritu Santo magpadilaab unta kanamo niadtong kalayo nga bilagbas sa kahibulungang paagi sa kasing-kasing nga San Felipe, malipayon kaayo siya nga nagtudlo nagsangyaw sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo ang kinabuhi nga langitnon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dias kay usas sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Hinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Ang mga propeta nagsusi ug nagpaskisayod mahitungod niining maong kaluwasan ug nanagna sila mahitungod niining gasa nga ihatag sa Dios kanini. Nagpakisusi sila kun anus-a ug sa unsang pamaagi moabot kini. Kining panahona may gitudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo o sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingon, kaayuhan, kundili alang kaninyo. Kining mga butanga nadungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot sabton bisan gani sa mga anghel. Busa andama ang inyong salabutan. Pag maugdang kamo og ibutang ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo inigpadayag na ni Kristo. Pag masinugtanon kamo sa Dios,
ug ayaw ninyo ipahiuyo ng inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Hinunua, pag kinabuhi kamo nga balaan, ingon nga balaan ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo o bagong awit, kay nagimo siya o kitangalahan mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadaot o kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang ipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluyog, sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdahi. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw Ikaw, o O Ginoo. Unya misulti si Pedro kang Hesus. Nasayod ka, gibiyaan namo ang tanan, umisunod na kami kanimo. Bitubag sa Hesus, umisulti sa Hesus kanilang tanan. Tinuod ka na, ug sultihan ko kamo, nga ang mubiya ug iyang panimalay, mubiya sa iyang mga igsuon, ang mubiya sa iyang inahan ug mubiya sa iyang amahan, ubisan sa iyang mga anak, ubisan sa iyang mga uma. Tungod kanako, ug tungod sa maayong balita, makadawat ug labi pa kadaghan niining kinabuhia. Siyang mabiya og pamilya, bibiya sa iyang trabaho, tungod kanako ug sa maayong balita, makadawat og ginatos ka mga balay, ginatos ka mga igsuon, ginatos ka mga inahan ug mga anak ug mga uma. Bisan tuod lutuson siya,
ug sa maabot nga kinabuhi makadawat siya sa kinabuhing walay katapusan. Ang daghan karon nga nahiuna maulahi ug daghan karon nga naulahi mahiuna. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Manglingkod palihog. Maayong buntag kaninyong tanan. Niagi na karong tuiga ang pagpahinumdum kanato sa pamaagi o sa unsa nabuhat ang atong namugna ang atong simbahan, ang atong pamilya. Ang atong pamilya sama sa atong pamilya nga lawas nun dinhi sa yuta nagpanaw gikan sa mga bata then mutubo magminyo dayon mubalik ngadto sa pagkatinagsa. Ang ginikanan biyaan tungod kay ang mga anak magminyo man. Kung dili magin magminyo, mangita sila kinabuhing angay nila. Unang dili kapugong ang ginikanan, kung tigulang na, manghangyo sila. Bisitae ang taon mi, ari ami diri kay kalipay namo, kung manguli mo, pero di kapugos. Ang mga ginikanan, nga atimanon sila sa ilang mga anak. Kaya na po ilahang pamilyang atimanon, trabaho, aron sila makatilaw sa ilang gipangandoy sa kalibutan nga hayahay. Mingon din maginikanan, anak, busy na kayo mo sa inyong pagtrabaho, dili na mo muuli sa tua, dili mo kapugos, tungod kay na sila'y baliyos nga gisunod. Mao kini ang kinabuhi sa pamilya. Magkatag-katagta sa sinugdanan, pundokta, nangamatay ng uban, makalimot ang uban sa ato ang nabilin, kay busy kay sila sa ilahang mga gisunod. Doon ay ubang mga ginikanan dili sila malipay nga ilang mga anak permi sa simbahan. Kay kuno mabiyaan sila, labi na gyud kung magrelihiyoso tungod kay di na kuno sila makakita. Mamatay na kuno nga dili na muuli sa mas mga misyonero. Mao nay ubang mga ginikanan nga ilang gipanagan-an kay kung magpirmi sa simbahan, wa nay panahon para nila. Now, ang ato pong kinabuhi sa simbahan natukod sa pagkansad sa Espiritu Santo, daghan kaita. Pero dili magkabuwag, makasuod pa kayo. Pagkasuod pa kayo. Birthday sa simbahan atong Domingo o gahapon, gipahibaw ka nato, doon na tayo inahan sa simbahan, si Maria. Inahan sa simbahan. Siya ang inahan sa atong pamilya. Si Jesus ang kabugulangan. Ang Diyos Amahan nagpaabot sa kitasan. Nag-andam siya sa atong pagpaulian. Mao kini ang simbahan. Now, karon nga ni ako sa kalibutan, pero apil niining maong pamilya nga dinhi sa ubos padung sa taas, mubiya sa pamilya sa magkaron manimbata. Bibiya tang uban karon, nagatiman pa silang mga anak, nagdug pa silang mga anak. Samtang ikaw bibiya na kay miapil na ka nining maong pundok sa bag-o na tong pamilya. Inikuli na to sa atua, atong padayonon, paninduton ang pamilyang kalibutanon. Human kita natimplahan sa pamilyang langit nun. Unsa mo pagnindot sa pamilyang kalibutanon o sa atong nasod panalitan to barangay, malipayon nga mo trabaho sa mga butang kalibutanon tungod kay ako. Dili lamang dinhi ko dili adto didto. Muagi lamang ako dinhi. Pero bisan pa man muagi ko dinhi, dili na ko pahimuslan. Tungod kay muagi raman ko, dili raman ko magpabilin, ko dili ang balyos nga langit nun ninduton ang karon. Kay mao kini makapabalaan sa tao. Ninduton og ninduton ko ang nagpabiling mga adlaw ko, pinaagi sa akong pagkamatinud-anon nga papa, pagkamatinud-anon nga asawa, pagkamatinud-anon nga inahan o ginikanan sa mga anak. Tungod kay mao kini gipangayo sa espiritu. I-renew ang dagway sa kalibutan. Dayon bubiya ko din kalibutana, musaka ko sa kaytas-an. Natuman ako ang akong katungdanan. Muna matubang ko, ningon,
O Dios, gibuhat ko ang ako makaya, isip papa, isip inahan. Ako gitudluan akong mga anak sa wala pa ko mahimong inyong amahan, doon na amahan daan. So anak ka mo sa amahan sa kitasan. Temporary lamang ko nga papa, kinahanglang mo simba o makaila mo kaniya. O Dios, gituman ko ang ako makaya, gipaila ko sila kanimo. Ug kanon mobiya nako, biyaan ko sila. At imana sila, padad-i sa imong espiritu, kay nahibawog ko nga inig kamatay nako. Ang uban sa ilang mosimba, mopadayon sa rosaryo, posible ang uban gustong magdato pag-ayo. Kung dili na gyud makaila nimo. Palihog, bantayi sila. Mo nagibuhat ni Jesus sa dihang siya bubiya. Mausap kini ang atong puy-an ug sundon ug puy-an karon. Bubiya sa atong pamilya, pero dili ingon bubiya sa atong pamilya. Mukuha ta og kusog aron manindot nato ang atong pamilya ug mudaghan ang atong pamilya nga mag-iligsunay sa tinuod nga espiritu. No? Magtinabangay. Mingon si Pedro, bibiya na biya mi sa among pamilya kay minyo ni Pedro. Ug doon na pa yung mga daghang minyo ani nila. Ug mingon din si Jesus, tinuod ka na. Bibiya mong trabaho kay may apil na mo nining trabaho Pero sultian ko kamo, dili gid mo magmahay kay makatilaw gid mo sa puli ining inyong pagtuo ug inyong pagkamisyonero. Dinhi sa kalibutan, sa wayon siguro mo, mingon nabuang na ka, sige na kagsimba. Pero dili gid mo makulangan sa kalipay ug kalinaw sa kinabuhi samtang niya pa mo sa kalibutan. Ug sa sunod kalibutan, ato adito ang daugan. Ang kinabuhing balaan mao ang pagsunod kang Kristo, pagbiya sa atong naandan, ya dayon nakakuha na ta sa atong kusog din bag-uhon ang daan. Mao kini ang kinabuhing balaan. Bubiya sa naandan karon, yang maari kang Kristo, mao apil sa simbahan, ya din mabalik sa atong naandan, atong pamilya, bag-uhon, pinaagi sa espiritu nga ni anak nato. So niguli nimo sa inyo ha, please, palihog, hinumdumi nga doon na kay katuyuan, misyon, niguli dito, bag-uha ang ilang panglantaw o pangandoy sa kinabuhi. Human ikaw na bag-o, bag-uha usab sila. Mamatay ta ning kalibutan, pero padayon da ita sa kinabuhi na atong nadawat ang kinabuhi sa simbahan. Dunay simbahan sa kitasan. Duna ang mga santos nga giandam alang kanato. Padayon ang atong pamilya. Manindog palihog. Mudangop kita sa magagahom nga Dios aron iya kitang pasabton ining bag-ong kinabuhi nga atong naangkon karon. Kinabuhi sa pagtuo o kinabuhi sa kaluwasan diha ni Kristo. Sa matag pangamuyo mo kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga sa kanunay, buhion sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, ang paglaom sa katawhan, pinaagi sa iyang buhat sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang katawhan nga naa sa pangagamhanan ug sa pagnegosyo, muisip sa ilang pagpamuhat nga matuod nga pag-alagad alang sa uban, ug dili sa ilang personal nga kapuslanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang katawhan makaamgom nga pinaagi sa ilang pagpamuhat ug sa ilang mga pag-ampo, ilang mapalambo ang pag-abot sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga makakat-on kita sa kahulugan sa mapaubsanong pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halandong Teofilo kamumot,
Mabayo na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay, makadawat na sa kapasayloan sa ilang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Dios among amahan, sayod kami nga ikaw. Naglihok sulod kanamo o pinaagi kanamo, bisan pa man sa among mga kasaypanan, sa among mga kakulangan o kahuyangan, sa among pagkamakasasala. Tabangi kami sa pag-ugmad, uban kanimo, aron matukod gayud ang pamilya, ang imong pamilya dinhi sa kalibutan, sumala sa imong plano. Kini among gipangayo nimo, diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dagon ikaw Ginoo sa tanang kalibutan, kini ka sa imong kapanganagon na dawan og galat kini mo kalibutan sa utan ng pagsantos. May mo. Dagon ang Diyos sa dagon ikaw Ginoo sa tanang kalibutan, kini ka sa imong kapanganagon na dawan og galat may mo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining akog inyong halad sakripisyo. Dawaton ta sa Dios Amahan ang gamhanan labaw sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang sa puslanan sa tibok nga santos nga katawhan. O gamhanan ug maluluyon nga Dios, dawata intawon kining halad nga gihalad sa imong pamilya ang simbahan dinhi sa kalibutan, uban sa among paghandom sa kinabuhi nga malipayon sa pagserbisyo kanimo si San Felipe Neri. Malipayon siya nga nangalagad kanimo diha sa mga tao ug mao kini ang nakapabalaan kaniya. Itugot nga kini usab maangko namo nga mituo ug mialagad kanimo. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug gamahanan labaw sa tanan. Angay ug matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga maglipay ang simbahan diha sa piyesta ni San Felipe Neri sa ingon nga imo kami gilig-on pinaagi sa iyang panig-ingnan sa kinabuhi nga Kristohanon, sa iyang pagkabalaan. Imo kami gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug ipanalipdan pinaagi sa iyang mga pagampo nga nagkapahimuot gayud kanimo. Ug busaban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagisangyo mis imong maya, duyog sa wayhunong nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong maya. Husana sa kitaas-an. Daygo na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kitaas-an. Santos gid ikaw o Ginoo. Ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalan imong bala ang espiritu aron pagsantos ining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit niya sa iyang kaugalingon, bikuha si Jesus ug pan. Bipasalamat kanimo bipikas ug bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug kanaa. Kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Susamang paagi, tapos ang panihapon, bikuha si Jesus sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini. Panginom kamong tanan di kaniini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalid kami kanimo amahan, ining paan sa kinabuhi ug kanis kaluwasan. Nagpasalamat mi nimo tungod kay imo mikiisip nga ngayan mo alagad ug matubang kanimo. Himuon kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum mi Ginoo ang imong katawhan, ang simbahan lukob sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma o Banilio among Papa, Alberto among obispo, tanang obispo kaparian ug tibuok katawhan, labi na kining anias imong atubangan. Hinumdum mi sab ang mga igsuong patay na ang ilang mga lawas dinhing kalibutan, malaumon nga banhaw sila diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluoy kaming tanan, himo aming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amahan, amo kang daykon ug himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo gamhanang amahan diyas kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga pasayloon niyang atong mga sala o nga magpasaylo ta sa mga tao nga nakasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ni sa yuta mayngon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunungan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo mingluwason sa tanang dautan. Hatangi kami sa kalinaw nining panahon na karon aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Malayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingarian ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaan ninyo, Manausab kanimo. ipakita ang timaan sa pag-inigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatangi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, siya ang kordero sa Dios. Siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo dawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo.
ang mubiya ug panimalay, pamilya ug bisan sa iyahang uma o trabaho, nining kinabuhi karon, makadawat gayud siya labi pang daghan, ug makadawat pa siya sa ginatus nga mga pamilya, ug makadawat siya sa kinabuhing walay katapusan ang kalinaw ug kalipay. Magampo kita. O Ginoo, kaming nakakalawat sa langit nung kalanon nga muyo, sa pagsunod namo kang San Felipe Neri. Mangandoy unta kami kanunay sa mga butang langit nun, dinhi sa among pagpuyo sa kalibutan na lumalabay lamang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab Panalanginan kanimo. kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, manglakaw ta dias kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat Salamat sa Dios. Pasalamatan ko ang Diyos sa bugos kong kalang, uban sa nagkatigong nga kaniya nagmahal. Mga buhat sa iyang kamot kalipay ang dala, dalay kong katingad ang away sama. Ang ihatagon maluluyon ang Ginoong Diyos, naghatag og kalanon sa iyang lungsod nga kabos. Katalawa mahikalimot sa kasabutan, ang Diyos kanunay niyang gikahadlukan. Good morning, my brothers and sisters. Welcome to the holy sacrifice of the Mass. Together with our personal intentions, let us include to our prayers these following common intentions. Thanksgiving Mass for all the blessings and graces received, offered by Jeremy Vincent, Douglas and Annabel Luem, Tiffany Manayon, Edith Cabrera. Thanksgiving Mass in honor of God the Father, the Divine Mercy, Holy Spirit, Saint Joseph, Saint Michael, Saint Benedict, Saint Martin de Porres, Saint John Paul II, Saint Padre Pio, Saint Philomena,
Saint Faustina, and for the birthdays of Christine, Faith, Geraldine, Cherry Love, and Raymond Jansen, offered by the Lapad family. Thanksgiving Mass in honor of Our Lady of the Sacred Heart, and for all the blessings and graces received, especially good health, offered by Vanessa. Thanksgiving Mass in honor of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, Senior Santo Niño, Mother of Perpetual Health, Saint Therese, Saint Alphonsus, offered by Cecilia M. Nasin. Thanksgiving Mass for the graces received, offered by Felipe Aranya and family. Petition for personal intentions, offered by Jeremy Vincent, Douglas and Annabel Luen, for healing of Anastasio Ong, Frederick Lloyd, enlightenment of Victoriano Jr., Jimmy Ricarter, Jenny Ling, Cyrus and Jay, offered by Kenneth Ong, that a 400,000 deposit will be found to be paid to the Supreme Court for financial freedom and stability of Yuson, Tohong, and Lapad families for good health and